Kini paraphrase na ko ning gisulti ni Mahatma Gandhi. Si Mahatma Gandhi usa ka respetado og ilado kaayo nga tawo sa India. Halos ginasimba siya sa mga tao sa India. Usa sa iyang sinultihan mao ni, if only Christians live a life being a Christian, long time ago I might be one being a Christian. So, ingon niya, ang kinabuhi ni Ginoong Hesus nga kung nasabdan, maayo gyud kaayo nga kinabuhi. Pero ang mga sumusunod ni Ginoong Hesus nga nagkinabuhi, wala nako nakit-i nga kini ilang gikinabuhi. So mga kaigsunan, kining hallowed be thy name. Usa ka pahinumdom alang natong tanan nga sa ato din pagkinabuhi adlaw-adlaw, gikinahanglan nato nga mo reflektar ang atong kinabuhi sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Og daghan ang ma-encourage, daghan ang ma-dasig nga mutuon og mahibalo sa mga kamatuoran nga atong gunitan o ginakinabuhian. Dili ko malimot mga kaigsunan, posible